Gikonsidera na naa sa outbreak level ang gidaghanon sa mga kaso sa suspected leptospirosis sa lalawigan sa Sugbo nga miabot na karon sa 117 ka mga kaso. Giklaro hinuon sa Integrated Provincial Health Office nga ang Department of Health ug ang LGU ang muhimo sa deklarasyon kung adunay lepto outbreak. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Nabalaka ang Cebu Integrated Provincial Health Office kung IPHO sa padayon nga pagsaka sa kaso sa leptospirosis sa probinsya nga niabot na sa 117 ka mga tao ang nataptan samtang 7 usab. Ang nakalasukad sa Nobyembre 1 hangtod sa Nobyembre 20 lang nining tuiga. Gikan kini sa 14 ka mga lungsod, diin ang labing daghang natala ang dakbayan sa Danao nga adunay 34 ka mga kaso ug duha ang namatay, gisundan sa lungsod sa Balamban nga adunay 27 ug 4 ang namatay. Gikinahanglan pa hinuon kining ipaubos sa confirmatory sa Research Institute for Tropical Medicine kon RITM. Increasing yun ang ato ang cases sa leptospirosis. From November 1 to gahapon, no? Ang ato ang data na kay 116 pero 117 ang atong cases. Ang kaning 11 kabuok wala pa ni siya ma-reported. Napa ni siya sa atong hospital for CSF pa ni siya. Matod ni Dr. Mary Ann Josephine Arsenal, karong tuiga sukad sa Enero 1 hangtod sa Oktubre 31, nakatala ang IPHO og 90 ka mga kaso sa leptospirosis ug kumpirmado kini. Samtang 117 ka mga kaso gikan lang sa Nobyembre 1 hangtod sa Nobyembre 20. Taas kaayo kini tandi sa 50 ka mga kaso sa miaging tuig sa 2024. Maisip na matod pa kini nga outbreak apan itugya na sa IPHO ngadto sa Department of Health ang pagsuta ug pagdeklarar kung matawag nga outbreak kini sa leptospirosis. Comparative magud ta. Pero ang mukuan magud si epidemiologist ang mukuan gud ani no. Mas siya gyud ang better person nga makakuan ani kay ilaha magud ni nga specialty no kani sa mga outbreaks. Ang ako lang is expected gud na siya kay gilunupan man gyud ta ang whole Cebu province. Padayon usab ang pag-apadapon sa provincial government sa mga prophylaxis sa mga tao nga nakaubog sa baha panahon sa Bagyong Tino. Gikumpirmar sa IPHO nga puno-puno na ang mga provincial hospital sa kaso sa pasyente nga nataptan sa leptospirosis ilabi na sa Balamban ug Danao. Ang ato ang gilikayan ani is the complications man of leptospirosis. Kanang mo igo sila sa ilang kidneys, mo na mag-renal failure, no? Ang uban ana gagmay na lang kay ihi, di na kaihi. It would be too late already. Wala pa'y pamahayag ang DOH mahitungod sa kaso sa leptospirosis. Sa padayong pagsaka sa kaso sa leptospirosis, gihimugatan sa mga ekspertos panglawas nga dili angayang ibaliwa ang hulga nini sanglit kinabuhi ang nakataya nini. Sa pikas bahin, hugot nga gimonitor karon sa Police Regional Office 7 ang ilang mga sakop sa posibleng pagtakboy sa leptospirosis sanglit 100% sa ilang mga tropa ang nisungasong sa baha aron pagluwas sa mga tao gikan sa katalagman. Wa pa hinuoy natala ang kaso sa leptos sa PRO7. Rest assured na yung ating health service, base na rin sa kautusan ng ating Chief PNP, General Nastates, ay titingnang maigi yung status ng kalusugan ng lahat ng ating mga pulis dito sa Region 7. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.